Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Riza. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Thanks to you. Nak, kay bao ko nga bata pa kayo ka og dili pa ka makasabot. Pero kinahanglan nga buhaton ni namo ni Papa nimo. Unsa man, ma? Magbuwag nami ni Papa nimo. Nana siya laing babay. Og dili na siya ari mo puyo. Sagdi lang, ma. Pahalagwa si Papa na amang ka. Nak, kinahanglan sad ka mo trabaho ko. Og tuwa sa layo akong trabaho. Ha? Sorry na ka. Pasayloa si Mama. Pero sige lang. Ayaw ka bala ka. Balikon di ka ha. Pabalik ko na. Unya, kinsa may kauban ako, ma. Ay, tulong ko na ka ni Lola o Lolo di mo. Eh, sige. Kami lang una mo'y bahala ni Risa. Salamat pa. Isa, anak. Ato na si Mama, ha? Pag binuotan baya din, he. Og dili magpabadlong ni Lola og Lolo nimo. Ikaw mo'y ati Manila. O, ma. Lola, na ako ipahit sa imong batang ha para mawa ang sakit nga imong gibati. Sigurado ka, Day. Ay, uwa ka kapuya. Higikan ka pa baya sa eskwelahan? Dili gyud ko kapuyon la. Mas gusto na ako nga makarelax ka. Ug usa pa, nindot kayo ning akong ibutang nimo. Mugaan imong pamati sod lang sa 30 seconds la. Uy, mao ba? Unsa man siya na? Omega painkiller la. Time pa ha. Ako ipahid nimo ha. Ah, sige ko, Dobe. Ah, Uy, ay kalindot sa pamati. Ay, mahal na, Day. Dili la uy. Ug sulit pa gyud kaayo ni kay magamit nimo sa lain-laing parte sa kalawasan, sama sa tuhod nimo, likod, bukton. Uy, mao ba? Ay, salamat, apo, ha? Sugod karon. Omega painkiller na akong gamiton. Ana gyud la. Ug sige na, paway na. Kay na para ba mo'y lakaw ni Lolo ugma? Laho man naman ang kagabion. Pero ako man mauli si Lola Lolo. Risa! Day! Oh. Uy, nga naman karon si Noy Buloy. Kadiyot lang, Noy! Unsay problema, Noy? Day, si Lola og Lolo nimo. Na-disgrasya. Unsa? Eh, nabangga ang ilang sakyanan. Og patay na sila, Day. Unsa? Bisagot sa ako nako. Dili gid ako madawat gawa ng wala. Mag-unsa naman lang ko, adi. Nagkinahanglan kayo ko ninyo. Dili na ko kaya nga ako ra usa. Yun saon ba din ako, Lo? La. Sakit na kayo akong tiyan. Gutom na kayo ko. Kay bawsad ko nga, wa pa'y mudawat ako nga trabahoan. Bahala na. Mga ikay ko sa basurahan. Basin na ako'y pagkaon nga makuha dito. Paita, bayaan ni, uy. Puro ramang gini basura. Papag ako'y nakuha nga pagkaon. Gutuman na raba, uy. Day, di ay pagkaon, oh. Oh, ako ni sir? Oh, utda na. Imo na tanan. Ah, salamat, sir. Gutom na gid kaayo ko, sir. Salamat gid kaayo. Ah, oo, oo. Hinahinay lang. Basin matuk ka na gyud hinuon unya ka. Gutom naman gud kaayo ko, sir Gun. Ah, kaluoy. Ah, sige. Inag kahuman himog kaon, kuyog ta. Ha? Asa man ta? Sa amo. Oh, Ay, gabala ka. Dili ta kaon saon. Mag-istorya ta. Tabangan ti ka nga dili maguba ang imong kaugmaon. Unsa man? Interesado ka pa, ha? Sige, sir. So, mao ni siya mahitabo. Uban-uban ni ko bisag asa. Og ako mo'y bahala nga mupa-eskwela nimo. Sige, sir. Libre ka tanan. Tanan pang nahanglan nimo sa eskwelahan, ako'y mo gasto. Og kinahanglan pod nga ikaw mo'y mulihok sa mga lihokonon dinhi sa bahay. Wa gid problema nako. Day, nagka-graduate na magyud ka. Gusto na ko nga dili ka muundang ug pangandoy ha. Gusto na ko nga sama sa sinugdanan, maningkamot ka gyud ug maayo. Aron maayo ang imong kaugmaon, ha ba? Oh, sir. Ayaw ka balaka. Dili ti ka pakyason. Dako kay kag natabang nako, sir. Malipay na ko nga makakita nimo nga successful, Riza. Salamat, sir. Tay, congrats! Nakadugog og istorya nga na-promote ko ka. Tinuod ka? Lagi! Paabutan ta ko nun sa balita, ha? Basta be sure ko sa akong nadugog. Congrats, Lisa! Congrats! Congratulations, Lisa! Thank you. Thank you. Ah, excuse me sa ha? Hello? Hello? Si Riza ni? Yes, ma'am. Kinsa ni? Usa ko ka nurse. Og imong number maoy last nga gikontak sa among pasyente maong ikaw na rin among gitawagan. Oh, nga naman. Naunsa man di si Sir Lucio, ma'am. O unsa man mong ospitala? Di kalit gyud og sakit ang akong tiyan, day. Luya, mag-ayo ka, sir. Okay ra ka? Sa tinuod, day. Murag, di na nako kaya, Risa. Kapoy na masad ko. Tiguang na pa ko. Ayaw pagsulti, ana, sir. Kaya lagi na nimo, sir. Ma'am, I'm sorry. Pero wa na magwanta ni sir. Nibuhi na gid siya. Unsa? Salamat kayo sa imong kaayo, Sir Lucio. Pahuway sa dayon, sir. Salamat sa imong pagtapang nako. O kung ako na sa doon niya mo'y makatabang, mutabang ko sa mga nagkinahanglan. Lisa? Oh. Yes, sir. Ako ang abogado ni Sir Lucio. Ug na siya gibilin para nimo. Ha? Unsa man? Ug kay wa man siya pamilya, iyang gibalhin sa imong pangan ang tanan niyang katigayunan. Unsa? Ug usaray iyang gustong mahitabo. Nga dili ka magdinaw. Mo-share ka kung usa may naa nimo. Mao sa ginay plano nako, attorney. Dako kayo og lesson nga nahatag si Sir Lucio nako. Maong dako kayo ko og pasalamat niya. Thank you for teaching me how to love. And now I know. Sukad nga nagkaila mi ni Sir Lucio. Nituo gid ko nga naa pag mga maayong tao. Naay andam nga motabang bisag dili pa ka mangayo. Og usa na siya ana. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalan kaagi ni Riza nga taga Yati Liloan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalohan, thanks to you.